sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong buntag sa tanan, mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. So lain na pod nga kahigayunan na diin nagapaminaw na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug salamat ko sa privilege na diin gihatag sa Ginoo diri kanako na diin magasangyaw ako sa iyahang mensahe. Ang tuguti na diin ang pulong sa Ginoo magaistorya kanato isip na diin naglakaw kita niining danlog na kalibutan na diin usahay ang ato ang Kristohanong pagkinabuhi dili na mauyon sa kababot-on sa Ginoo. So again, may buntag sa tanan. Kung naa mi Biblia, akong giawhag ang matag usa na diin pag-abli sa inyong tagsa ka Biblia diha sa Ecclesiastes. Ecclesiastes kapitulo 9, bersikulo 1 hantod sa 10. Baliko na ko. Ecclesiastes kapitulo 9, bersikulo 1 hantod sa 10. Last. Ecclesiastes kapitulo 9, bersikulo 1 hantod sa 10. Naingon ang pulong sa Ginoo, gipanalandungan ko pag-ayo kining tanan, kung sa unsang paagi gibutan sa Dios ang mga maalamon ug
matarong. Bisan gani ang ilang gugma ug kasilag walay nasayod sa ilang kaugmaon. Ug dili kini makahimong makalainan, managsama ang kadangatan sa matarong ug sa dautan, sa maayo ug sa dili maayo, sa magsimba ug sa wala magsimba, ug sa naghalad ug sa wala maghalad. Managsamara ang maayong tao ug ang makasasala. Ingon man ang manumpa ug ang dili manumpa. Sa 3, managsama ang dangatan sa tanan ug sama kini kadautan sa bisan unsa nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Samtang buhi pa ang tao, lunlon lamang dautan ug binuang ang iyang gihuna-huna ug unya mamatay siya. Sa 4, apan ang buhi may paglaom pa, maayo pa ang iro nga buhi kaysa leyon nga patay na. Ang mga buhi nasayod nga mga matay sila, apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Wala na siya'y mapaabot nga ganti. Kalimtan na sila sa hingpit. Sa 6, natapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag ug kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan niining kalibutana. Busa padayon pagkaon ug paglipay, inom ug bino ug paghudiyaka, kay wala kini ihikaw sa Dios. Pagmalipayon o pagmasanagon kanunay. Sa 9, pahimusli ang kinabuhi uban sa babay nga imong gihigugma, samtang ania ka pa niining walay hinungdan nga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. Pahimusli ang tanang adlaw, kay kinira maoy imong makuhang balus sa tanan mong paghago. Sa 10, sa bisan unsa nimong buluhaton, himua ang tanan nimong mahimo, kay didto unya sa Siol wala nay paghago ug paghuna-huna o kaalam o kahibalo o kini maoy imong padulngan. Magampo kita. Labing gamhanan og silimbaho ng mga Dios. Ikaw ang Dios na diin tuburan sa gugma ug kaluoy. Ikaw ang Dios ang tag-iya sa langit ug sa yuta. Ikaw ang Dios ang gisimba ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac. Ikaw ang Dios nga among nailhan na diin wala nagpasagad sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa sayong kabuntagon, imo kami gipamata, lain na pod nga kinabuhi nga imong gilugway kanamo, lain na pod nga kusog nga imong gi-extend kanamo na diin kami mo padayon sa pagpangita diha sa mga presensya sa pag-alagad diha kanimo Ginoo. And bisan pa man Ginoo niining kabuntagon, nagpaubos kami diha sa mga tiilan ug nangayo kami kaalam, langit nung kaalam Ginoo, na diin among masabtan ang imong mensahe karon nga kabuntagon. And tuguti o Dios na diin ikaw Ginoo magagiya kanamo. And even Ginoo, ako gamita lamang ako isip nga instrumento nga tigpamaba sa imong mensahe. Kung wala ang imong giya diri kanako Ginoo, dili ako magmalampuson o dili ako angayan na magdala sa imong mensahe. Apan pinaagi kang Kristo Jesus na diin maoy naglukat ka namo gikan sa kasalanan, ikaw Ginoo ang among pangitaon hangtod sa kahangturan. Busa Ginoo, ikaw ang among hatagan og pasidungog kay mayaan sa mong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. So karon balikon ako na diin lain na pod kahigayunan na diin magapaminaw ta sa mensahe sa pulong sa Ginoo. So naabot ba sa imong hunahuna na diin nakaingon ka sa imong kaugalingon nga patas ba ang kinabuhi nato niining kalibutana? Or moingon ba ta na diin dili man patas ang kinabuhi nato niining kalibutana? Apan ang pulong sa Ginoo
through sa kinabuhi ni King Solomon, magighisgot ka nato na diin ang atong kinabuhi is patas ra diha sa tiilan sa Ginoo. Kadaghanan sa atong makit-an ni ining tudling, daw pamilyar nga kanatong tanan nga ania dinhi sa tibuok natong panaw, pinaagi sa Ecclesiastes, busa ang tulo ka mga prinsipyo nga akong ipaambit kaninyo, karong buntaga, dili kinahanglan nga bag-o. Apan sa akong huna-huna, makatabang alang kanato, nga mapahinumduman kita pag-usab sa lahi nga paagi, busa atong tan-awon ang tulo kahalad nga mga prinsipyo nga atong makita dinhi ni ining tudlinga. So, una, nadiin atong makita ni ini, mga kaigsuunan ko, diha kang Kristo, nadiin ang atong kinabuhi anaa sa kamot sa Dios. Ato na siyang mabasa diri sa versikulo 1 hantod sa 3. So nagingon ang pulong sa Ginoo, ipamalandungan ko pag-ayo kining tanan. Si King Solomon nagingon ani, kung sa unsang paagi gibutan sa Dios ang mga maalamon ug matarong, including ani ang iyang kaugalingon. Bisan gani ang ilang gugma ug kasilag, walay nasayod sa ilang kaugmaon. So ato makita diri mga kaigsuunan ko na diin, wala gayo sila nasayod, bisan pag mga maalamon or dili maalamon, wala sila nasayod sa ilahang kaugmaon. Sa dos, nag-iingon na diin, ug dili kini makahimog kalainan, managsama ang dangatan sa matarong ug sa dautan. So ato makita diri na diin, sama ra gyud ang padulngan sa matarong ug dili matarong. Sa maayo ug sa dili maayo, ug sa nagsimba ug sa wala magsimba, ug sa naghalad ug sa wala maghalad. Managsama ra ang maayong tao ug ang makasasala. Ingon man ang nanumpa ug ang dili manumpa. Sa 3 nagiingon, managsama ang dangatan sa tanan ug sama kini kadautan sa bisan unsa nga nahitabo dinhi sa kalibutan. Samtang buhi pa ang tao, lunlon lamang dautan ug binuang ang iyang gihuna-huna ug unya mamatay siya. Sa unsa mga pamaagi na diin atong makita na diin patas rata diha atubangan sa Ginoo. Kining gitawag natog diri sa ato ang kamatayon. Patas rata diha sa atubangan sa Ginoo. Kitang tanan na diin gitagaan tag sa kakinabuhi sa Ginoo. Unsaon nato paggamit sa tarong ba or sa dili tarong. Apan diri sa mga previous nga mga verses ani in chapter 8 na diin nagisgot diri si Song Solomon, nagisgot si King Solomon na diin ang kinabuhi sa tao grabe kanubo. Apan mahimong motaas ang imong kinabuhi kung naa si Kristo sa imong kinabuhi. So balik ta na diin kini nga bersikulo nga atong kini nga bersikulo nga nag-angkon sa usa ka basihanan nga pagtuo sa usa ka Dios nga nagkontrol sa tanan nga mga butang. Ang atong kinabuhi gikuptan sa kamot sa Dios. Dili kita komportable ni ini tungod kay nagtuo kita nga kita mao ang kapitan sa atong kinabuhi. Nganong word man nga kapitan ang atong gigamit diri tungod kay usahay kita magbuot-buot sa ato ang kinabuhi. Magbuot-buot ta kung unsa ang dapat atong buhaton, kini ang ato ang sundon. Kung unsa ang nasa atong hunahuna nga buhaton, mao kini siya ang ato ang buhaton. Apan si King Solomon nagpa-remind sa ato na diin kining tanan gikuptan sa Ginoo.
Ang atong kinabuhi ang nagkupot ni ini ang Dios. Wa ta nasayod kanos mamatay kita. Wala ta nasayod asa laman ang atong limitasyon sa atong kinabuhi diining kalibutan na. Yes, moingon ta na diin naidaghang mga tao nga naglakaw nga himsog, no? Himsog physically, din ato makita din makaingon din ta sa atong kaugalingon sa atong hunahuna nga kining tawhana taas na siya kinabuhi kay himsog man. Nasay uban nga tao na diin tungod kay dili man maayo ang lawas, maingon dayon ta na diin kining tawhana nubo ra ang kinabuhi. Apan wala ta nasayod kanus ang atong kinabuhi matapos. Ang pinakaimportante lang diri yama kay igsuunan ko na diin kinahanglan na diin ang atong kinabuhi atong i-acknowledge nga ang Dios mo'y nagkupot niini. Atong tuuhan na diin ang Dios mo'y nagkupot sa imong kinabuhi. Bisan unsa pa man ang imong buhaton niining kalibutana, ang Dios mo'y nagbuot kung kana kabubuton sa iya. In other words, kung aduna tay mga mahuman sa atong kinabuhi, natay mga matapos ng mga buhatunon ni ining kalibutan na pinaagi sa ato ang kinabuhi. Usahay mo ingon dayon ta na diin pinaagi ni siya sa akong pagpaningkamot. Apan kitang tanan patas ra ta diha atubangan sa Ginoo. Kitang tanan wala nagpasabot ang Biblia na diin dugay na ka diri sa kalibutan ug bag-o lang ka diri sa kalibutan is dili patas ang imong kinabuhi. Hinuon patas ang atong kinabuhi tungod kay ang atoang destinasyon diri sa kalibutan mauman ang kamatayon. Yes, na moingon na diin ang uban tao maningkamot papag-ayo para ang ilang kinabuhi mutaas ug ayo. Apan unsaon pagtaas simong kinabuhi kung ang gidestin sa Ginoo sa imong kinabuhi diha lang kataman. Syempre, dili ta makabuot ni ana. Dili ta makabuot kanus alamang ta ma-end ang atong kinabuhi. So sama ang atong kinabuhi ni ini mga kaigsuunan ko na diin. Ang lumba dili kanunay muadto sa labing paspas. Ang gubat dili kanunay nga madaog sa labing kusgan. Ang maalamon nga tao dili kanunay muuswag. Ang labing mas hiyas nga tao dili kanunay makakuha sa trabaho. Ug sa atong pananaw dinhi sa yuta kining tanan daw tungod sa sulagma. So atong makita diri na diin sulagma lamang ang atong kinabuhi na diin na kay makit-an diri nga mga tao na diin dili siya mag-base kung unsa ang iyang kapasidad sa iyang kaugalingon, istarong na ang iyang kinabuhi. Pero ato makita diri sa pulong sa Ginoo na diin ang Dios mo'y nagkupot sa imuhang kinabuhi. That's why importante ang imong kinabuhi nga imong isalig sa Ginoo. Mo acknowledge ka nga ang Dios mo'y naglugway kanimo ni ana, ang Dios mo'y naghatag nimo ni ana. Imuhan ni siyang ampingan nga kinabuhi, aron ang Dios malipay sa imong kinabuhi. Dili kay ikaw mo'y malipay sa imong kinabuhi. Kay kung buot na tong huna-hunaon, if kung naa ang Dios, still nga Dios siya. Apan, if ang tao walay Dios siyang kinabuhi, hopeless ug meaningless ang kinabuhi sa tao. That's why, importante kaayo na diin ang atong kinabuhi, atong i-acknowledge nga ang Dios matag-iya ni ini, ug magpasalamat kita nga gitagaan tag kinabuhi sa Dios. So ikaduha, ato makita diri sa pulong sa Ginoo through kang King Solomon na diin kitang tanan mamatay. Kitang tanan mamatay diri sa kalibutan. Tungod kay wala man siguro tayo makita diri sa kalibutan nga nilahutay hangtod sa kahangturan. Tanan is makita na to nga diin na ay limitasyon. Ang mga butang, mga matayan ug maguba,
ang kinabuhi sad sa tao na say padulngan ug katapusan. Daw sama ang atong kinabuhi sa usa ka dula. Siguro familiar man siguro ta sa klase-klase nga mga dula, no? Na diin kasagaran nga mga dula natay gitawag og kanang starting or ang sinugdanan ug naas buna siya gitawag natog katapusan. The same sa atong kinabuhi na diin naisinugdanan na natong kinabuhi ug nasay katapusan ang atong kinabuhi. Apan unsa man nga paagi nga matapos ang atong kinabuhi, pinaagi kining gitawag natog kamatayon. So nagingon diri sa bersikulo 4 hangtod sa 6, apan ang buhi may paglaom pa, maayo pa ang iro nga buhi kaysa liyon nga patay na. So atong makita diri na diin gikumpara ni King Solomon ang atong kinabuhi sa usa ka iro ug usa ka leyon. Na diin kung buhi pa ka naapay bili ang imong kinabuhi. Daw sama sa iro nga diin yunisi mingon tag iro, ang iro is dili gina siya ingon nga naay kusog kaysa kining gitawag natog layon. So ang kining layon is mao na siyang gitawag nato na diin murag hari-hari sa mga kahayupan. So ato makita diri na diin kung inana ang atong kinabuhi, walay bili ang atong kinabuhi kung patay na. So nangingon si King Solomon na diin maayo pa ang iro nga buhi kaysa liyon nga patay na. So sa 5 nagiingon, ang mga buhi nasayod nga mamatay sila. Apan ang mga patay wala nay mahibal-an bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpit, matapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag ug kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutana. So atong makita diri na diin kitang tanan natay gitawag na diin mamatay gyud na, no? Apan samtang naa pa kay kinabuhi na ay bili ang imong kinabuhi. That's why maingon ta na diin sa imong pagkinabuhi ni ining kalibutana, duha lang ang imong pilion. Imong pangitaon ang tag-iya sa imong kinabuhi ug imuhang pahimuslan ang imong kinabuhi without sa tag-iya sa imong kinabuhi. So ato makita diri na diin mas importante ang imuhang kinabuhi karon kaysa patay na ka puhon. So naingon sa Hebreo 9 bersikulo 27 na diin ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. So ato makita diri na diin kita gi-appoint na ta nga mamatay ta ni ining kalibutana sa makausa lamang. Ang pinaka-importante diri mga kaigsuonan ko na diin, if kuhaon na sa Dios ang imuhang kinabuhi, since is gidestin man ta na kitang tanan mamatay ni ining kalibutana kay wala may mulahutay ni ining kalibutana, sigurado na ba ta asa ta padulong after ni ining kinabuhi? Usay mabutang sa atong hunahuna na diin unsaon man nato na makasigurado ta sa atong kinabuhi. Kaya ningon man si King Solomon na diin mas naakay bili ang imong kinabuhi kung buhi pa ka ni ining kalibutana. Apan kung patay na ka, wala na kay bili. Apan sa time nga ikaw mamatay, nagingon ang pulong sa Ginoo nga naa kay bili. Mahimong naay bili ang imuhang kamatayon kung ikaw sigurado nga ang imuhang kalag padulong sa tiilan sa Ginoo. Daghan kayong mga tao ni ining kalibutana, nasayod sila na diin kining atong kinabuhi ma-end na. Matapos na, naatay padulngan nga mao ang kamatayon. Apan wala sila nag-ready sa ilang tag sa kakaugalingon kung asa sila paingon after sa ilang kamatayon. No? Ato makita diri na diin kinahanglan nga kita
sigurado nga atwang mabatunan si Kristo sa atong kinabuhi. Para ang atong kinabuhi still nga naa diha kang Kristo. So atong makita diri na diin mahimong naibili ang imuhang kamatayon or ang imuhang kinabuhi after niini kung ikaw na ay relasyon sa Ginoo. Unsaon man na diin mabatunan nimo ang relasyon sa Ginoo. Simple lang. Na diin imuhang hinulsulan ang tanan nimong kasalanan ug unya imuhang papuy-on si Kristo sulod sa imuhang adughan. Ug imong tuohan nga sa Kristo mao ang maghatag nimog kaluwasan. Wala nailain pa. Kay dili ta makaingon na diin ang religion mao ni say makaluwas sa tao. Actually, wala nagingon ang Biblia nga relihiyon mo'y makaluwas ka nato. Kundi pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus maluwas kita kung kita mo tuo. So ato makita diri na diin kitang tanan natay padulngan mao ni siya ang kamatayon. So diri sa imong kamatayon atong makita diri na diin pwede ka before sa imong kamatayon pwede ka makabuhat og bisan unsa niining kalibutan. Apan nangingon si King Solomon na diin ang imong kinabuhi niining kalibutan samtang buhi pa ka mahinumduman pa ang imong mga binuhatan. Apan kung patay na ka, wala na ibili ang imuhang mga kasinatian. Naingon siya diri sa bersikulo 6 na diin natapos uban kanila ang tanan nilang gugma. So natapos na ang gugma, kasilag ug kaibog. Dili na sila makaapil sa kalihukan ining kalibutan. So ato makita diri na diin useless ang imong kinabuhi after sa imong kamatayon. Apang mahimong meaningless ang imong kinabuhi after ni ining imong kinabuhi karon kung aduna kay relasyon ni Kristo. So ikatulo na diin samtang nahinumduman pa nato na diin naatay paingnan ni ining kalibutan unsaon man nato na diin kining atong kinabuhi makahatag og kahimayaan sa Ginoo. So nagingon ang pulong sa Ginoo diri sa bersikulo 7 hantod sa 10 na diin busa padayon pagkaon, paglipay, inom og bino ug paghudiyaka kay wala kini ihikaw sa Dios. Yes, wala kini siya gihikaw sa Dios. Apan ang pinaka delikado niini na diin kung ikaw dili makahatag og kahimayaan sa Ginoo. Sa 8 nagiingon na diin pagmalipayon ug pag masanagon kanunay pahimusli ang kinabuhi uban sa babae nga imong gihigugma samtang ania ka pa niining walay hinungdan nga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. So take note na diin ingon si King Solomon na diin walay hinungdan nga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. Walay hinungdan kung ang imuhang tumong niining imong kinabuhi na diin to survive ra niining kalibutan na. Apan mahimo siyang hinungdan kung ikaw naa diha sa Ginoo. So naingon ang pulong sa Ginoo sa sumpay, pahimusli ang tanang adlaw kay kini mao ang imong makuhang balus sa tanan mong paghago. Sa 10 last verse na diin sa bisan unsa nimong buhatonon himua ang tanan nimong mahimo kay didto sa Siol wala nay paghago ug paghuna-huna o kaalam o kahibalo o kini maoy imong padulngan. So ato makita diri na diin pagkinabuhi diha sa Ginoo. Pagkinabuhi diha sa Ginoo. So kini gistorya ni King Solomon sa bersikulo 7 hantod sa 10 na diin pahimusli ang imuhang kinabuhi sa bisan unsa nga naa niining kalibutana.
Apan take note na diin kung nasayod ka kung unsay pulos sa imong kinabuhi, magbuhat tag mga matarong atubangan diha sa Ginoo. Yes, pwede man ta moingon na diin atong pahimuslan ang atong kinabuhi apan in good way diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay kasagaran diri sa kalibutan, kining word nga pahimusli usahay abusuhan na pag-ayo. From the word na gani nga pahimusli, abusuhan pa jud pag-ayo. That's why kung imong makita niining kalibutan na, ang mga tao na itagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan wala sila nasayod kung unsay tumong sa ilahang kinabuhi. That's why niingon si King Solomon na diin pahimusli ang imong kinabuhi. Dili sa mga dautan nga paagi nimo pahimuslan ang imong kinabuhi. Asa man nimo pahimuslan ang imong kinabuhi? Pahimusli diha sa tiilan sa Ginoo. Unsa man ang mga butang nga imong buhaton para adunay pulos ang imong kinabuhi, na diin imong mapahimuslan ang imong kinabuhi. Ningon ang pulong sa Ginoo diha sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31 na diin whatever you do, bisan unsa imong buhaton, buhata nga ang Dios malipay niana. So ato makita diri na diin wala ta gihikawan sa Ginoo nga magbuhat o pahimuslan nato ang atong kinabuhi niining kalibutan. Apan ningon si King Solomon na diin pahimusli diha sa Ginoo. Usay kining word nga mingon ta na diin atong kinabuhi diri sa kalibutan bisan unsa lang maabot sa atong hunahuna no, na diin unsa atong buhaton, unsa ato ang mga pangplanuhon, unsa ang atong paingnan sa atong kinabuhi. Apan ato makita diri na diin kung ikaw nasayod kung unsa ka importante ang imong kinabuhi diha ni Kristo. Mas nasayod ka kung unsaon nimo paggamit ang imong kinabuhi. Nasayod ka unsaon nimo pagpahimulos ang imong kinabuhi. Na diin diha sa mga pagdayeg, diha sa pagsimba sa Ginoo, pwede nimong pahimuslan ang imong kinabuhi. And even dili lang siya pasabot ni ana na diin diri lang sa mga pagdayeg, diri lang sa paghatag og mga pagpasalamat sa Ginoo nimo mapahimuslan ang imong kinabuhi. Hinuon mahimong mapahimuslan ang imong kinabuhi kung ikaw nagkinabuhi diha kang Kristo. Kung ikaw naningkamot na diin kanunay ka lambigit diha sa tiilan sa Ginoo. Kanunay ka nangita sa presensya sa Ginoo. Kanunay ka na imuhang pangitaon si Kristo sa imong kasing-kasing sa kanunay. Og imo siyang alagaran sa imong kinabuhi sa kanunay. So una, ato makita diri na diin nagpa-remind sa ato sa matag-usa nato na diin ang atong kinabuhi gikuptan sa kamot sa Ginoo. Ikaduha, na diin since ang Dios may tag-iya sa atong kinabuhi, nagkupot sa atong kinabuhi, ang padulngan nato niining kinabuhi mao ang kamatayon, wala gyud mo lahutay. Ikatulo na diin para mahimo nimo or imuhang matagaan og bili ang imong kinabuhi, alagad sa Ginoo. No? Pag kinabuhi diha sa Ginoo. So ato makita diri na diin kitang tanan natay free will sa pagpangita sa Dios o dili man mangita sa Ginoo. Sa paghatag kay mayaan sa Ginoo o dili man paghatag kay mayaan sa Ginoo. Ato makita diri na diin ang atong kinabuhi grabe lang kanubo niining kalibutan. Ang atong kinabuhi mahimong walay bili niining kalibutan kung kita wala nangalagad sa tag-iya sa atong kinabuhi. Apan make sure na diin kanang imong kinabuhi karon nga imong gikuptan og naanay bili ingon si King Solomon adna kay bili kanang nga kinabuhi tungod kay buhi pa ka niining kalibutan. Pahimusli ka na nga ang Dios malipay sa imong kinabuhi. Malipay sa akong kinabuhi. Malipay kanatong tanan nga naay kinabuhi. Ug karon usa man ka sa nakadungog sa pulong sa Ginoo,
karon nga kabuntagon, nasayod ka kung unsa ang pulong sa Ginoo, ikinabuhi ang imong kinabuhi diha uyon sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo ta. Labing gamhanan og silimbaho namo na Dios, salamat ugad sa imuhang pulong nga nagpa-remind sa mua na diin ikaw lamang ang amuhang pangitaon, ikaw lamang ang amuhang hatagan og dako nga bili niining kinabuhi. And Lord, salamat Ginoo na diin ikaw Ginoo nagpa-remind sa mua na diin ang among kinabuhi amo ang gamiton pahimuslan nga ikaw malipay sa mong kinabuhi. Tungod kay kung wala ka sa mong kinabuhi Ginoo, dili ka malipay. Kung wala ka sa mong kinabuhi Ginoo, walay tumong ang among kinabuhi. Kung wala ka sa mong kinabuhi o God, dili kami kasabot kung unsa ang purpose namo niining kinabuhi. Apan Lord, salamat sa imong mensahe nga nagpa-remind sa matag usa na diin ikaw lamang ang among tagaan og dako nga bili sa among kinabuhi. Busa Ginoo, ikaw lamang ang among hatagang pasidungog kay mayaan sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya